Pirmi ta makadungog o gani tuo ta ang Ginoo maluluyon. Panusa-usab ka kinaiya sa Ginoo mao ang iyang pagkamakiangayon. Mao nang usahay maglibog ta sa badi ay ang Ginoo maluluyon o makiangayon. Og nining pandemic nga atong naagian, mulutaw gyud ni siya kining hiyas sa pagkamaluluyon sa Ginoo. Kay maingon man gayud nga nganong nahitabo man ni, labi na kung ugaling naamoy sakop sa banay nga nagkasakit o niya namatay sa COVID. Makaingon gyud ta nga bitaw asa man ang kaluoy sa Ginoo. Maingon na ng tao naluoy ang Ginoo kay may panaw na gyud siya, may pauli siya. Gipapauli na siya sa Ginoo ngadto sa langit. Pero kung ganing bata pa niya kagasto na mo pipila ka libo sa pag-ospital aron lang maluwas, niya himan-himan wa gyud maluwas. Mao nga makaingon ta nga asa man ang kamaluluyon sa Ginoo. Ang iyahang kamakaangayon nganong makalas man sa kinabuhi kining akong kuan pikas o sakop sa banay sa COVID. So gani ningon sila nga the great equalizer kuno kuning COVID kaya astang mga dato no mga inila pilagod ko mga inila nga mga politiko dinhi sa ato ang dapit lang ang mipanaw na ang mga bantugan no di na nako hisgutan kung kinsa. So ingon nga sakit sa mga dato kuno ni siya nya daghan sa mga kuan mga kabus nga na naamong inta o di kana nakalas di gyud naamong nakalas ining pandemya. So kung mao na pangutana nga asa ang kamaluluyon sa Ginoo ngano nakatugot ni ining pandemya na makalilisang asa ang iyang kamakiangayon. Ya labi na niining mga pagbasa karon tataw kayo ni ang iyang pagkamaluluyon kay naluoy siya sa mga tao nga sigig kuyog niya tulo na kaadlaw. Nya gusto na niya nga papaulion sila. Nya gusto ta niyang padadaan o kanang pagkaon o kadi man gani pagkanon ba una mulakaw. Panangiyang mga apostoles yung mga 7 ka panda man dinhi. Mo to nga naghangyo siya sa langitong amahan nga unta tagaan sila sa ilahang gipangamuyo nga makakaon in taon. Ug tuod nahimo ang pagpakaon sa 4,000 pinaagi lamang sa 7 ka pan og pipila ka gagmayng isda. Ug nangabusog og diha pa gani na sobra nga 7 ka bukag. So tataw kaayo ang hiyas sa pagkamaluluyon sa Ginoo. Maluluyon gid siya. Pero diha sa unang pagbasa sab makita sa nato ang iyang pagkamakiangayon kay sila si Adan ug si Eva labi na ang siripente gisilutan sa ilahang kasalanan sa pagsupak sa iyang kabubuton. Ang siripente giingnan dinhi nga giingnan nga magkamang na ka sanglit nagpadani ka silo ang bitin no giingnan nga magkamang na ka ang lalaki giingnan nga
Sanglit nagpadani ka man sa imong asawa, kaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo, matinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibuok mong kinabuhi. Una pa kini muhatag og igong abot alang kanimo. Sa babae, gingingnan nga usaha lang yan ninyo no? Ito asa mo ikaw ug ang babae mahimong kaaway, ang tao kang bitin ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Dugangan ko ang imong kalisdanan, no? Mao ning gingon sa Ginoo ngadto sa babae, iyahang hukom. Dugangan ko ang imong kalisdanan, inig panamkon mo. So mao na maglisod gyud ang babae ko. Okay. Finitly kana agul say gisabak na, no? Nanagud say gisabak bukat gyud. Bukat man ganin ning way gisabak. Diba? Bukat. Nya inig panamkon mo ug ang kasakit nga imong bation inig panganak nimo. So kamo nga mga nakasinati nini, nakapanganak na mo, sakit gyud kaayo. Kamahay-mahay gun mo ingon. Ingnon gun ganinyo, ari gun na akong bana kay ako nang bugnoon kay nganong iya ning kuan buhat rin ako, no? So maglagot pero ini kahuman pod perti pong ingon na pod sunod tuig ha kita pud ta, no? So anak nga, no? Pero mo lagi balik ta sa kuan nga ang kaayo ug ang kaluoy ug ang makiangayon sa Ginoo murag magkabangi gayud ni usahay ug gani lisod ta pagdawat niini, no? Ingon ta nga asa man ang kamaluluyon sa Ginoo, no? Asa man ang iyang katarungan nganong dili man ang tanang mga kuan kanang tanang dautan, kanang tanang mga daglord, no? Tanang mga kurap, no? Tanang mga kanang ingon tang salbahis, kawatan o uban pa mao tanay gi pataptan ining sakit, no? So kung kita lagi mo na kung kita lagi Ginoo, di man gud ta Ginoo, no? Mao nga sa sulti pa sa atong Santo Papa sa iyang apostolic letter Misericordia et Misera, ningon siya nga the mercy of God is always a gratuitous act of our Heavenly Father, an unconditional and unmerited act of love. But pasabot ini ang kaluoy sa langit nung Amahan, iya gyud ning kanang gratuitous ba nga iyang buhat gyud ni. Iyang buhat walay kondisyon. Ug dili kita ingon ta nga angayan ni anak. Pero iya nang buhat ba sa langit nung Amahan. Suma diha sa ebanghelyo, wa man magyaw-yaw si Jesucristo, bisag iya ng Amahan, bisag nasayod siya nga ang Amahan maluluyon, wa siya maingon nga, mahan maluoy ka, pakan ani bi? Ani buhat lang siya. Sa iyang gi lauman, no nga Ginoo mo tabang it siguro ini. No, nalangin siya, pasalamat siya sa Ginoo. Gidatong pa na man apod. Wa sa niya hulata nga mag-ulan sa pan, una niya distribute ang katong 7 ka pan. Wa sa niya ingon ta nga gibutang ang
bukag nga pitura ka sulod unya hulog dayon ang aghimo dayon ang Ginoo ang langitong amahan nga mapuno ang bukag una pa gipanghatag yang gipanghatag una ang pito no nya mo tong akong milagro mo nang it is a gratuitous act of our heavenly Father, an unconditional and unmerited act of love. So mo nga ato gihapon masinati ang kaayo sa Ginoo, ang iyahang kamaluluyon ug ang iyang hustisya nga dili pod ang tao maoy mo pa himutang sa hustisya. Kay sahay ang pagpahimutang sa hustisya sa tao murag dili man ta makauyon o gani dili pod hingpit o gilabi na mabayaran man pod no mabayaran man pod ang hustisya sa tao pero ang hustisya sa Ginoo lunlun gayud na makatarunganon o ng makaayo ba no makaayo o nga para sa para sa ining unang tao unang laki o sa unang babae makaayo man nga ang lalaki maghago gyud alang siyang banay ang babae sakiton ang pagmabdos pero mao ni ang iyang dakong papel nga gani sa mga anak no kadaghanan no ang mga anak mas mutan-aw gyud sa mas mahigugma gyud sa inahan o di lang kana ay suma sa akong nabasahan kagahapon sa mga pinagkatigulang sa tibuok kalibutan 20 kabuk tigulang dinhi sa kalibutan no karong panahon na ang kadaghanan ini mga babae no duha ra lalaki sa 20 kabuok nga mga tigulang na ganito'y madrio second taga France no ang pinakatigulang ang edad 117 na ang pinakatigulang 118 ang 117 ang ikaduhang pinakatigulang sa tibuok kalibutan usa ka madre nga taga France. Pero mao lagi nga ang 20 kabuk nga mga tigulang dinhi sa kalibutan puro babae. Dugay ginimatay ng mga babae no? Ha? Dugay kami dali ra matay ini. Ano ka no? So may gusto ninyo kami mga lalaki mao na mamatay o kamo? So nga mga babae pud daghang pumanimba. Mao nang dugay sa mamatay, gamay ra mga lalaking manimba. Pero mo lagi na, unsa may gusto ninyo dangan taas nga kinabuhi ug mubo. Kung kamoy papilion. Taas nga kinabuhi ug mubo. O di ba taas nga lawas ug mubo og edad. O di ba taas nga edad o mubog lawas. Asaman mo anak? Di lang tang pili no? Ano lang tang pili. Ato lang sundon si Maria, ang mahal nga Birhen Maria, no? Kay siya wa gyud siya magpa ato-ato nga, hoy, Jesus, anak, sus, wa na sila bino milagruhi na. No? Milagruhi. O palit ito bino, palit pan. Nakamilagro ko kag nakapakaon ko kag pila ka libo ka pan. Binusan. Milagruhi po ni. Wa, yun na yun ang mahal nga Birhen Maria. O, bisa na lang katong pagkawa sa iyahang anak dito sa templo. No? Pag uli, pag pangita, yun unta dito ni Kuan, ni Maria, kang Jesucristo dito sa templo, iya, yun unta dito bunalan, ikaw, ha? Sustulok, adlaw yung nangita ni mo, narama di kaldere. No? Wa, yun. Oh, yan lang yun nga, di man ka intaw. So mo na,
Ang mahal nga Birhen Maria. Bisa na lang gani sa paglansang sa Ginoo dito sa Kalbaryo. Wa gyud siya maghisteriya. Ni wa gyud niya bugno atong mga sundao. Kamu, ako ng anak, Ginoo mo na. Anong inyo nang ilansang? Wa gyud, no? Mo na ang mahal nga Birhen Maria. Iya yung gipuy-an ang pagka maluluyon sa Ginoo ug ang iyang kamakiangayon. Mo nang bulahan ang mahal nga Birhen Maria sa tanang mga babae. Amen. Manindog palihog. Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Mayong buntag na itong tanan. Day, ang kining atong operator, taming nga